Medium din. Morning, princess. Pangin ni Kajut, guys.
Hello guys, mao na ni katong akong luto nga fried rice. Katong na ay mga leftover nga rice. Pwede ninyo siya ingon anion fried rice para dili masayang. Kay sa panahon karon lisod kayo na pandemic. So dili ra siya masasayang. Galing ha? Tilawan na to guys. Gamit. Best is love niya sa mga kids mga ani. Kaya na ay TOCINO roll. Tamis. Yummy. Yummy. Ngaon ta guys. Bahaw. Mau. Pakita dali pakita. Hi. Hi bi. Hi. Baby. Hello, mga on. Bye bye. Bye bye. Thank you. Lovely vlog.